Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa Cuba. Seryoso lagi kag naong. Nasuko ka? Oh, nasuko ko sa kaluha. Nakasabot ko. Kung dili ta ka mabasol kung maglagot ka niya. Ibaw ko kunon sa siya kadautan. Ugwa pa siya matagbo. Gusto pa siya nga mubalik sa kong kinabuhi. Ha, pues, ako ning ihatag niya. O si buti mo'y pasabot, Arnel. Mupauli ko karon sa bahay. Unsa? Ihatag ko sa imong kaluha ang iyang gusto. Makikita ko niya. Tinuod ka? Makikita ka ni Lily? Wa na matingali ko'y kapilian. Gitrap na sa ko ni Lily sa iyang daotang mga plano. O gusto pa niyang iapil sa kakubot sa iyang gimugna ang ako inahan. Pasakitan ba ni mo siya kung makita mo? Wa pa ko mahibaw kung saan ako ang imong kaluha. Kung magkita mi, Dalia. Pahal na masuko si Arnel nako. Makiksulti di ko si inginahan. Kung dili siya mapakita na ko din eh. Kinahanglang mawa si Jigger sa gawa sa gate. Og ikaw, Dalia. Nagtuo ka gyud tingali, no? Ngawa ko mahiubos ng imong gibuhat na ko, no? Nagkauyon ka di ay sa pagpakig-uban kang Arnel. Pero wa gyud ka mosulti na ko. Bakakon kang dako! Wa pa ko mahibaw. Kung unsay buhaton ako sa imong kaluha, Dalia. Arnel, ayaw lang siya pasakit eh. Dalia? Mabala ka kalagi hapon sa buangon ni mong kaluha, ha? Abi na kung nakamatngon ka na sa iyang kabuang. Nakamatngon ako. Nga dili ko ang magpagkamit niya sa iyang mga daotang plano. Pero, dili pagyapon kung musugot nga napatan ni mo siya. Ngayon mo siya pasakitan. Ay kabala ka. Dili ko barumbado sama sa iyang katipon. Dili ko siya dapatan. Pero tuliron ko ang iyang sungay. Ha? Adto na tayo magsabot sa hotel. Kinahalamangan nam ko sa pagpauli ni Arnel. Nahibaw ko, nga magkaabot ko niyang akong pahat. Nga magpatabang ko si inganahan ko dili siya mapakita nako. Pahala nagmasuko siya nako. Pahala nagmagkabuwag na yun sa hingpit ang among Danny Dalia. Basta kikuhaon ko yun ang ako. Ako ang unang uyab ni Lily. Busa, kinahanglang kuhaon ko siya gikan ni Anang Arnel. Bahala nagmagkahulugan ni kamatayon ni Anang Arnel. Oh. Relax lang. Naunsa man ka. Ayaw paghuna-huna nga pasakitan nimo si Arnel. Kay tabangan ta ka nga makuha nimo si Lily. Oh, tinuod ka, ma'am? Tabangan ko nimo. Naluoy ko nimo, Chiker. Ikaw gyud ang angay nga manag-iya kang Lily. Mao gyud, kay kami ang unang nagkarelasyon. Og pangwarta lang ang iyan ni Anang Arnel. Pero karon, nausap siya. Kibawi siya ni Arnel. Oh, unsa to? Gibawi ni Arnel si Lily? Oh, mami po. Oh, nakakita ka niya akong bunog. Agi na sa kumo ni Arnel. Og mubaw siya ko niya. Ayaw lagig bahari si Arnel. Katong Lily ang kuhaa og maoy hipo sa Jigger. Oh, nasuko ka, ma'am. Oh, tungod kay ako lang si Arnel. Oh, unsa? Nahigugma ka itong Arnel. Oh, Jigger. Pero giilog siya ni Lily. Mao nga nawa ang gana ni Arnel nako. Bisit ka ng uyab nimo. Kung mauna. Makiksabot ko nimo. Buwago na to silang duha. Ha? Ato na ko.
Mupauli na ko aron makikita si Mukalawa. Oh, Arnel, Ay kabala ka, dili mo dapat sa panit si Mukalawa kining akong pad. Ako na isaad mo. salamat. Kunya, okay ka lang din eh? Aha, okay ako din eh. Mayo, ayaw lang gid paggawas din sa hotel. Kundi ko mo balik. Oh, yan akong credit card ha. Gamitan na para sa imong kinahanglan. Ayaw na. Ay kauwaw, asawat ka. Di mahimo nga mag-uwaw-uwaw ka. Pero, ay mo bang mangutan ako? Unsa man na? Sige, bati ni mo karon nga makikita na ko sa imong kaluwa. Dalia. Akong gibati? Oh, ang tinuod mong gibati karon ang gusto ko mabati. Labi na nga makikita na ko sa imong kaluwa. Ha? Ambot. Unsay ambot? Wa ko kasabot. Ang unsa man ang wani mo masabti. Wa ko kasabot sa kong gibati. Mana. Wa ko kasabot nga. Moato ka na niya og magkita mo. Nahadlo ka nga ako siya basakitan? Usa na. Pero, Pero unsa? ayaw na. Wa na ni. Kinahanglang isulti na nimo ang naa sa imong nahuna karon. Kay mas importante na akong mahibawan. Nahadlo ko. Nahadlok sa unsa? Nahadlo ko nga moato ka niya. Nga magkita mo. Mao ba? Mao na imong gibati? Oo. Mahadlok ka nga mulakaw ko karon kay makikita ko sa imong kaluwa? Oo. Mauna. O nga mahadlok ka. Ay. May mo ba, Arnel? Ay nalang kong lisod-lisura. Dagan pa rin mo pangutana. Daghan ang classes ka hadlok dalya. Doon ay mahadlok nga mamatay ko. Mahadlok nga madisgrasya ko. O mahadlok ba nga di na ko mubalik din eh. Kanang last. Mao ba? Sige, natubag na nimo nga akong mga pangutana. Mula ka na ko. Kaon lagi mo ha, ay pagutom. Kaya di ko gusto nga makaasawa kong tala-tala. Ikaw ba no? Gigata seryoso mo si Mang Jug ka. Kumanulti ka. Nagtuo lang ka dili sakit. Mao na nga akong gisulti nimo. Aron mo kaon jud ka. Gusto ko ati manuna nimo imong tiyan. Bisan kung wa ko. Kay anhabiya diha mo puyo ang akong baby. Sige na, adto na ko. Bye-bye. Naunsa man ko eh. Nahadlok man ko sila pa nagkita ni Arnel ug Lily. Unsa man gid gusto nimong mahitabo karon, Jigger? Ang gusto nako nga kuhaon gid si Lily gikan anak Arnel. Okay. Ako'y mangitag paagi aron makuha nimo siya. Oh, tinuod ka, Ma'am Ipon? Nagkomedya ba ko sa imong tan-aw? Oh, wa man. Kuan, gusto lang ko maninguro nga wa ka magkumidya. Dili ko komedyante, Jigger. O kung musulti ko, tinuod yun ni. Gusto ko nga mawa sa kinabuhi ni Arnel si Lily. O kay ni amang ka, press, magtinabangay ta. Kini na. Oh, pangaon mo dito sa cottage. Kanang cottage sa unahan. Ako nang giabangan. Anha mo pundo diha og paabuta ang akong pag-contact ninyo. Hala, mamalhin kay ga. Oh, sige ma'am. Dali ala palihog. Ang akong paagi ang sunda, Jigger. Bahalag madugay ta. Basta siguradong makuha nimo si Lily nga dili na gid siya makabalik pa sa kinabuhi ni Arnel. Oh, Sir Rel. Nauli na ka. Apa ba si Lily? Naa pa man sir. Pumanigos ka sa kwarto. Ikaw na'y bahalang bubutang sa garayanan o ipagawas ang autong itom. Mo na akong gamiton. Uy. Ayaw sultiis mama ha. Nga miabot ako, Bilyo. Oh, sir. Uy, hala. Ano magilis pag-auto si Sir Arnel? Ni ana, pumunta kaayo ko. Naibaw ko mapauligan si Arnel din. Tungod kay klaro kay nahadlok si Dalia sa kong hulga. Nga magpatabang ko sa inahan ni Arnel. Kini, sexy na kikuning akong purma din ni Skama. Di akang yun di ay. Arnel! Arnel, salamat! Salamat ngayon paulit yung ka. Arnel, I missed you. Ayaw ko gikapa. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!